ko ba na ko be? Asa man taoy? Pangitan kaon oy. Kita kaon asa na pet? Tonahan gud oy, kay gutom ka ayo. Mahok ito. Naulay para adobo, Nanimahon. adobo mo. Nanimahon tay. Tara, ikol. What ang adobo? Nanimahon jud nagyud ay birthday sa unahan. Usa man makadat na? Kagutom ba na yung trabahoan niya, oy? Bisa din yung koron mo ba yun? Tama Domingo, mandayro no? Agto, di ko sa unahan, basig may kaon dito, be. Gutom na kayo ko ba? Bumoy. Gutom kayo. Kagutom ba yung trabaho na? Eh, si pare init mo, no? Oy, nagunsa man kada ang sabay kaon nimo. Oy, Ako na be. wala yung nagmantungan Tinira na mo ka, kayo. Gutom, guluday ka? Manihar tao yun, na. Lubi kaya akong gikuhan gani. Ay man na sulod na. Uy, tayo wag may sugod din eh. Unsam na kaning kakuyaw di sugod din ng biha din na. Ay ka sa unahan basig na kaon dito ba? Sige kaon dito no. Ligo na ba ron? Nang ligo. Nililigo ba? Sige. Tara. Tay gining nga pagkauna ron. Ano ira na. Bro magkeskes? No? Niko, gutom ka. Gutom gani ko na. Rehat ay gutom oy, ate ano oy. Asa na to na panimahoan na to kaganihan wala man. Murag So na man siguro to Niko. ato to sa unahan di. Tara Gutom daw. na kayo ban. Gutom kayo. Yan ako eh. La, unsa man ang iyong kaon? Tagay ko ninyo be. Ay, gutom kayo oy. Hindi man ninyo ah. Lao. Lugan to man. Di man ninyo ah. Pagkaon pa takta. Ayo ba? Gutom kayo. Gutom kayo. Wala mo. Oh, nana dire gutom ako. Sa to. Oh, no, kalan ko siya tas buhok. Kalag sudan dala oy. Pinakailaman ko ana oh. Wala si Panya, masanya o si Kuan. Teresa. Wala man nagsipanyang. Mura nyo kay ang awang likod. Dapat yung pinamino mo. Na day battery play no. Mas marami tao. Wala si Panya oh. Lagi na sarap ba? Marami tao nun. Pang Panya oy. Dapat yung ilim nun. Ikauban. Lumiya na Lato lang si Rato Rato. Ubog gitaron ba? May ilog ka nang Paminaw na ako ba brogi. Walay Tara. walay Butterfly. Tara. Murag lang mo. Ayaw po yung itulak. Ito agi o. Kabaka na mo gikuran diri o. Hahay, ako rin isa diri asa ka tong mga buanga to nga wala man. Tawagan ako kasi ng kontak ko. Pag masahad to sa diri ron. Uy. Matspanyang. Hoy. Himala ka. Unsa ka diri magsikol? Sorry ka? Kasi ka ba nimo? Si Chona. Hun, panyang. Sana naiimpig pagkaon. Uy. Ayan yan. Ay, nalagi mo tanan. Ikaw dira. Utong kayo ba? Ay, maula gina ba? Kaya mo kabalo kung unsa ron? Wala. Magnuod ko sa inyo ba mo kabalo kung unsa ron? Gani no. Ha? Unsa ron? Mo kabalo? Wala. Birthday na ako ron. Happy birthday! Birthday mo ron? Happy birthday di ay. Happy birthday ron. Nabusog na gid sila. Ipanggutom gid mo madi. Yes. Inangaon na mo ay styrofoam. Wala may ay. Ma. Panggutom na gid sila guys. Si Nicole. Gutom Nicole. Gutom. Born. Baknoy. Si Elio kay murag nag gutom kay Elio. Samot na dag. Si Bandoy pod kinay kuan. Love life. 5. Lami kay mong kuan guys. Kanon kay mais. Di ko ya ba.